Ako na siya mukatkat. Oh, pagbaksira to kay. para mulian na. Ikaw unsa man ka di ka mukatkat kay puspusan di ka musuka ka nya pangutanon ka ngano ka. Di ka mutubag ba? Biste sig kon ay biste sig dabi. Masing ka mas. Buton lang ko dool kay diri. Tulungan mi kami dito. Tulungan mo kami dito. Ada to tayo. Ang mga mais dito gipang tuman. Nang sipon, nang naman ay ko ganahan ka ng mga latok-latok na sipon ba. Dila ko ng tubig gusto ko. Nom. Tangas ko sa babaw, kinakoy tinanom dire. Nara ko ipatanom dire pasugo. Na may batong ato ning kwaon. Tiyo, imo ni tiyo. Ato ning kwaon tiyo. Namis babaw. Wa may sangkol. Nanamis kapinyahan. Oh, see, nice view. Mangga mo kaon? Ay mais. Nanomsod mais. Kato santula ba? Napa ka tayo bunga? Ako wala dito. Mangga. Kukwaya ba yun? Ikinados kamot. Santol. Nagagi bunga santol. Hinog na lubi. Ang lubi ba hinog na? Ito ba? Ay ko na, ako na siya mukatkat. Pagbaksira to kay. Para mulian na. Ikaw, unsa mo ka? Di ka mukatkat kay puspusan di ka. Ay kaya gagkat gini, ay kasi atang. Unsa mo ka? Bilangkad mo ka. Kunglaw. Kunglaw nokoy. Dugon po dato para to sabi na tong bunga di kawod lang. Atay may pay mo to gi tanugan gibutangan mo kalburo. Kanang gakuan mo gahangak ba. Pangutanon. Kabana nga musuka ka nya pangutanon ka ngano ka. Di ka mutubag ba? Biste sig kon ay biste sig dabi. Samo kay ka. Luka ba? Ha? Luka. Labatan lang. Iya lagi gitu. Nek gua sunda piste batay. Mangga tunlod suka. Masing ka mas. Oh. Tabang ngod. Mangga ba tabang. Murag sing kamas eh. Mas. Ada simas. Karas ayo tutunan. Kiyawa. Ay, nice ka view diri yo. Ang mga kitang kotay. Gikabuhi man ko gikan. Gikabuhi ko gikan ba? Di na ko matagay. Alam mo na. Uy. Alam mo na hindi na ako tatagay. Putay inang salita yan. Walang promises. Let's go. Let's go. Gikabuhi mo lapis. Kapil sa siglingkod. Nabuti ka bibin nga, meron din. Nubog eh. Klaro yubog, may klaro bag siya at piste. Hindi na ko pakita ni mo. Nulood na ko. Last day ko, hindi na ko pakita ko. Di na ako mainom. May buong ni sila, di na ako muapil nila tapok. Others. Matapok ko pero di na ako mainom kay kabuhi ko. Anak ba kat-kat gid ba di kay ako'y pakat-katon pero pag hinay gid na palos gid ka diha. Oh, ay. Kat-kat gid ba? Pag hinay ha?
Ilang yung mamutog po ang lubi. Ang hatag ba? Tingnan na siya sa tumoy. Ika gamaw si kamu kat-kat. Di lang kamu kat-kat. Baoy. Ay maka. May gusak ka. Awan ay gusak ka. Itan ano. Lang. May follow siya. Kundi kuan subscribe. Yun na ya. Ang sana follow ko sa kuan. Lubi kat-kat ko. Subscribe lang ko. Subscribe. Look. Yote. Ini kisara lala si kari. Sikarin mo lang. Kabuton lang ko, dool kay diri. Yes, wag na buot. Let's go, sulong. Sulong na, sulong. Nah. Lah nindutay. Eh, ari ta dire. Naon? Sigirit. Ayaw na guniting mais. Ah. Kit. Katawa lagi na ako lagi awa. Tawagan ko niya pag muna ko dito. Awan tawag na di bali. Tawagan tawag. Napisti. Ate bro, sapot. Ingko klaro kay gisapot na lang to. Uwan kita puno ko. Uwan. Kapot yung may nagtang gabo. Asa to diha ra? Sangit? Uwan ko. Wagir. Diha sa ni kay. Pizza. Dino day? Oh, mga wild ko no, wild ampalaya. Luki. Tulungan mo kami dito. Tulungan mo kami dito. Ada to tayo ron. Ang mga mais dito gibang tumban. Ha? Dia lang, yahay ka diyo. Kaya Rexa. Ibili na mo chinilas. Palos gina yung tiil na. Na dia usa ka buok bitin. Pagtuluran ni no. Dira. Tulo upat. Ah. Basig maibot na ba malarot. Dira usa na. No. Tuluran. Bertuluran ni Perno. Tuluray. Aw. So, ato balhin din Miss Babaw. So, bugaw manok. Uy! Buong. So, mga ka-idols. Tingnan coach. So buka ba? Kutsara o kutsiliya. Ih. Mulai ini ka tubig. Ato sa kasundar. Parang tagma santo lang. Mo ah? Ay daghan tugol ba? Mga kaugoy. Ikaw mo saging mga kaugoy. Ya, video ko.
Ang nagibaw siya. Kisa-kisa unggoy. Lumay ka unggoy. Ang mga unggoy nangaonog lubi. Tabang no kong sa kamay. Tayong suka. Woo! Tuwara. Ano dito? Sa farm dito no, manok ba manok mo? Farm na rimak ba ipagyo. Ugan mangga. Ang sarap man yan inyo ba? Matay ko. Baga-baga sakto. Matay ko coach. Ko? Puro sipon. Tayo ba? Tayo ring. Balik pagi. Ay, Aw. Ligid na. Nang sipon, nang naman ay gugnahan ka ng mga latok-latok na sipon. Ano magasunod ng takbat? Ito, matunglaw. Napit na napadpad sa pagkitampang. Kaidinin. Ayun eh. Tulog lang tayo part. Ha? Ikaw, di ka makaon? Ato ta, atip ta. Uli ba? Sorry siya eh. Uliin ta. Dito ba? Dila ko ng tubig. Gusto ko. Oh. Kanay mo ka ng kuskus. Dili Ba, kanang kuskus lagi. Tuhod. Ari tuhod tuhod. Nangasum tuhod ka. Aum. Kaduga. Piit niya. Kadungog ka to. Kadungog ni. Awa. Asa naong lilit gyutan. Yabotan lilit eh. Lingkod tarong kay lingkod sa meter na imsay ba. Muto tagalit. Oy gidi buot ini no. Napedokot o jis lang ni o. Ano ba kay? Aum. Na ba? Kakay na gadong gilak ko. Nom. Juk gate. Ay gitubig. Ano mo? Gitaran ba? Hindi man ganing Lambi sige buhat. atag kisi para birthday. Ay na pagbuhat. Ari man ka magana ka magpaksi ka man imo dai logiton. Uy. Mo bukid pa. Na ba ta? Ari ba? Bate buko na mo usa ko ha. Buko na pi. Lusad na mi sa ubos. Kay adto mi mga agsantol. Naam da mi santol dito mo ata. Dagan sa tug hinog dito babo. Dili pikas napod na kang kaister na ang santol. Nya na may murag caretaker di ba. Siya nag-uma. So ari may diri na apoy santol diri. Itanaan po namo na bi avocado ang bunga ng kuan avocado. Itong green o hinog ba. Brandy. Kuy brandy. Ari mi nagtag sa mi kay. Kini wa may bunga. Ha? Usa? Usara? No. Ay ang tagag bin. Usara ko buok sa. Basig na nga puwak ng uban. Layo kay. Sige. Ano lang eh? Lo, awa. Santo la, mga hinog na kayo. Gamay ra bunga no. Ano kung tiwak ni bunga? Ubay-ubay sad. Kaon na. Ni ob na diagod. Sige, di ba klaro ba? Kaon na ba? Sayang ni. Bonus laga. Ay nakabot ka rin ayo. Tangas ko sa babaw, kinawag tinanom diri. Nara ko ipatanom diri pasubo. Na may batong mo to ning kwaon. Tiyo, imo ni tiyo. Ato ni kwaon tiyo. Ay kuan. Ika ditiyo mo gaga kaon mo kadiya. Ha? Ayun. Basta to. Sige dong, kuha lang diha dong. Ano nga? Buwang naman eh. Buwan no. Bangan ba?
Oh, video ba? Paano yun? Paano yung itong kuhan? Siglan na. Hello mga ka-dreamers! Harvest na sa itong ganun. Tanong ba ganito? Sa o? Turok na sila. Buwang mo na. Pero naging mo na. Ay, dekat na pa oh. Ano? Ano? Murag turok ra mo guro diri wa ni bantay tiyo. Ini punahan ta. Lah degan lagi sa. Turok ni sa. Apa? Ano lagi batang ni kahoy? Dagan kan bunga. Kadang dako yang tubo basa. Nah, ngaguwang na. Naguwang. Wala ni bantay tiyo deh. Apa tu? Turok ra guro ni siya giya ha? Dire? No? Napaw diha? Degan na. Ito degan na sa. Tiyo ada nguha ni. Katong baglas dirita si kuha sa dato na kitan. Si kuha nga ni turok. Dagang ging si kuha.